Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Maayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminawon ining handumanan sa kaawit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Elmo. Sa dili pa nakasugdan sa pagsaysay kining akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Bakit pa ba? Ano ba daw sa'yo ang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Maribago, Lapu-Lapu City, Cebu. Ang atong matatampo, nagdasagan nga Elmo. Bal, magkita na ta sa personal be. Ha? Magkikita na ka? Oo. Gusto ko nga may baw ka nga seryoso ko nimo. Pero mahadlok man ko kung makikita ang ako ng usagod. Pagdalag ka uban nimo aron dili ka mahadlok. Sige. Dadon ako kong best friend. Elmo, si Nika, akong best friend. Besh, si Elmo, amigo na ko. Hi! Nice to meet you, Elmo. Nice to meet you too. Ngayong amigo po manini mo, Besh. Kagwapo ani, ah. Sus, wa pala ko'y uyab ay. Ako din ang uyab ani niya. Uy, Besh, bayan mo, uy. Joke ra, uy. Loyal ka ko si mong kuya, no? Besh, murag, harmless raman ning tawhana. Mulakaw na lang ko, uy. Kamo na lang diri. Sure ka? Yes! Aran basad nga na may quality time. Enjoy! Nag-enjoy ka? Yes, Elmo. Salamat. Ayaw magpasalamat eh. Kay gusto pa ko nga mausab pa ni. Elmo, O gusto pagi ko nga makailap pa ko nimo, Val. Kung sugton ko nimo. gusto sa kong mahibaw ko nun si Padol nga na to, Elmo. Kay, ganahan sa kunin mo. Maong sige, musagot ko. Aw, may noon ba kay gisugot ka? O bay? Gaan magug kay siyang ikauban bay? Basin pa na bay. Kaman na gyud ang para sa usa. Pakasli na bay. Ha? Magpakasal na ta? Oo. Kana kung andam na ka. Andam na ko sa tanang butang basta. Ikaw lang akong kauban, Elmo. Salamat. Salamat! Teka, salamat. Negative gihapon.
Pinakatuig naman ta nga nagsigig paabot. Wala gyapon. Sorry, Elmo. Pero ako na ba'y naluoy di mo? Nahibaw kong naghandoy kayo ka og anak. Pero ako nga asawa ni mo. Huwag ko makahatag ni mo, anak. Andam ko magpaabot. Kalo sa tatagan, Val. Saan naman ang oras, ha? Oh. Wala lagi si Val sa akong tupad. Asa man di siya? Ha? Sultihi ko ni ka. Naba si Val diya sa inyo? Wa, Elmo. Dinhisigikan sa bahay ganina og niingon siya nga kung mangita ko no kaniya diri nako. Ingnon ko no di ka nga nilayas na siya. Oh. Og dili na siya mo balik. Unsa? Sakit kaya ang gibuhat na ako ni ka. Dili na ako madawat nga sa iyo na kay siya nga mabiya na ako. Kasapot man ako siya. Kay mahal kay na ako siya. Igsuon gid sa akong uyab. Mga unpredictable. Salamat tayo ay mo kong giubanan karon ha. May problema, uy. Gusto sa kong muinom. Saon? Nabuwag basad bis akong uyab. Oo ba? Sorry kay kayo. Ako kay bawang nga nasa diri kay gidada nga problema nimo. Sorry kay kayo. Kita rin maka-comfort sa usa-gusa. Ika. Usa? Nay natabo niyo ni ka? Opay. Nahubog man kun mikot. Kuy, Pero dili ko makaingon nga nakasa ko sa among relasyon ni Val. Kay gibiyaan ko niya. Wa na mi. Buwag naman mi. Mingaw na kay ang bahay nga ako na usa. Gusto ko mo inang magpalik. Aron makatog dayon ko. Kisa man eh. Si Nika. Hello, Nika? Elmo, kumusta? Okay naman. Nga rin bang murag formal man kay ka? Nagilty ko. Tungod sa nahitabo na to. Nika, dili ka ngay mabati ni Hana. Buwag na mi ni Val. O buwag na sad mo sa iyang igsuon. Actually, nagkasulti mi ni Ronel. Suwaya na magbalik kung mo-work pa bagid ming duha. Maayo kung mao ka na. O basta na ko. Nakalimtan ni mo ang nahitabo na to. Huwag problema. Wa tumahitabo.
Way nahitabo nato. Kadiyot lang, Nana. O say, at... Oh, Val? Elmo, sorry. Masalo ako sa kong pagbiya di mo. Dali. Dinita sa sud mag-istorya. Grabe mo gud ang ako self-pity atong hikayo na. Nawaw na kayo ko di mo kay dili ko makahatag og anak. Og naglagot sa ko sa kong kagalingon. Val, Nagtuo ko nga kaya na ako nga mawa ka. Pero doble, triple ang sakit nga akong gibati. Karon, ako na sad may manguyab di mo, Elmo. Og buhaton ako ang tanan. Dawaton lang kong balik di mo. dili na kinahanglan. Nalipay ko nga mibalik ka. Mora ka na. Oh, nakaamgo di ay. O bay? Unya, ang bayan sa tabo niyo ni ka. Sa man, ibaw siya. Wa. O wagi ko'y plano nga magpahibaw niya. Way nahitabo na mo ni Nika bay. Moniti man eh. Elmo, mula ka ko ugma ha? Asa man ka? Mag-uban minini ka sa mall. Mananaw mig mga gamit pang bata para sa iyang gimabtos. Mabdo si Nika? Di magi ko mahimot ang sukad nga nahibaw ko nga. Mabdo si Nika. Pila ka kabuan ang iyang gimabdos? Dili ka. Nabuang nakikail mo. Dili na pwede ang imong kiuna-una. Dakong kupot kung maulay mahitabo. Val? Mura lagi wakay ka na mukaon. Nga naman ka? Ambot sad. Ambot og nganong ikaw baga kay kagnaw nga nakatuon pa man ka nang imong gikaon. Oh, Val. Si, Traidor ka, Elmo. Sa kadagang babae nga pwede nimong hilabtan, sinika pa gyud. Ang akong best friend. Nanawagan ako igsuon. Naghilak. Kay pagkwenta niya kung pila ka buwan ang tiyan ni Nika, wa pa sila magbalik ka ng panahon na. Og ditugan si Nika nga usaray nakahilabot niya. Ikaw pa gyud. sa ato pa. Ako'y amahan siya gimabdos. Oh, ikaw may amahan sa akong gimabdos. Pero bunga nis pagpakasaal mo. Og dili ni angay buhion. Di ka.
Nga naman, usay plano nimo. Ipakuha ko ning bata. Usa? Nika, ayaw nagbuhata. Dugay na kong nangandoy nga makaanak. Bisan pa og buhion ko ning bata. Dili gyapon mahitabo nga ikaw may mahimong amahan niya. Kay dili na ko siya ipailan nimo. Nika! Wala ko mahibaw kung si angay na ko buhatan. Mauwaw na pul ko nga maatubang ni Val. Nauwaw na ko sa kong kibuhat niya. Dili na ko mapasaylo ang akong kaugalingon. Mas maayo pa og ako na lang maoy magpalayo. Gusto na kong hatagan og peace of mind si Val. Mao nga naka-decide ko nga magpalayo na lang niya. Kay samtang makakita pa siya nako, nahibaw ko nga magbalik-balik ang sakit nga iyang bation. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad nining akong tampo. More power, RMN.